Nagakumpisal ako sa Dios na maglalapong sa tanan o kaninyo mga igsoon na nakalapas ako nagkuyamot sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, o sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton. Kay akong sala, akong nabong sala. Busa na namuyo ako ng Santa Maria na ulay sa tanang mga anghel o mga santos o kaninyo mga igsoon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo nga akong Dios. Kaluyan untag kita sa Dios nga makadagahom sa tanan o pasayloon sa atong mga sala, dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios dito sa langit. O Diyos, mibuot ikaw nga nimong bugtong anak ilansang sa krus, aron maluwas niya ang katawhan. Itukod nga kaming nagaila ni ining misteryo sa krus, dinhi sa yuta, mahimo